Cagayan de Oro City LGU pinaagi sa Regulatory Compliance Board kung RCB nagpagawas og bagong pulisiya sa paghatag og special permit ngadto sa mga perya sa syudad. Sa mga pulisiya dili na pwede ang mga minor de edad sa mga padula nga adunay sugal. Ani ang report. Gipaklaro sa Regulatory Compliance Board kung RCB sa Cagayan de Oro City LGU nga ilang ginatugutan ang pag-operate sa mga perya sa nagkadayang barangay sa syudad basta dunay special permit gikan kanila. Aron makakuha ni ini, kinahanglan musubay ang mga operator sa peryahan sa pulisiya nga ginapatuman ug usa na niini ang pagbawal sa mga minor de edad sa pagdula sa mga padulang adunay sugal o pustahanay. Kinahanglang bulag ang mga dula nga dunay malambigit nga kwarta ug ang area kung asa pwede ang mga bata maglingaw-lingaw sa rides. Bawal sab ang perya nga walay rides pang bata bisan usa man lang. Ang atong galikayan mangyud nga dunay mga minors nga makasalmot kay mora bay makadaot ba sa ila ang isa man sa taas sa RCB is kining protection naman ang kining welfare sa mga minor de edad. Hangtod alas 11 lang sa gabi tugutan ang operasyon sa mga peryahan. Sa mong pulisiya, doon na sa ipahigayong surprise inspection ng RCB sa mga peryahan. Kinahanglan sab nga mahimong aktibo ang barangay sa pagsuta kung misunod ba ang peryahan sa polisiya. Ugaling masapon nga nakalapas, posibleng pamultahon o di baka pasiradan ang maong peryahan. Nga kung hangyo lang na kung unsay atong mga kondisyones nga masabutan o mabutang sa special permit, subayon lang kay sayon kayo na sa parte din sa nag-operate yan ng mga peryahan, sayon sab sa enforcer mga regulator. So, sayon sab dayon mohangyo sab ko sa mga barangay nga tinuod na to atong partisipasyon. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.